Gahapon ang ebanghelyo maoy mga pulong ni Isabel nga napuno sa Espiritu Santo nga nagsigig daig sa mahal nga Birhen Maria. Gisigihag ingon ni Isabel si Maria, pagkabulahan nimo. Nya kini karong atong ebanghelyo mao ni ang continuation, mao ni ang tubag ni Maria. Ang sa tubag nato sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Mayuhan ninyo ay. Kani nga tong salmo, mausad ni ang gikanta ni Ana, katubitang naa sa atong unang pagbasa, inahan ni Samuel, kay wa man sad ni siya'y anak, nya sige siyang pangandoy nga makaanak, nya kini si Eli, mao ni siya ang pari, nga nag-atiman dito sa templo niya gibadlong gani ni siyang Eli kay mura man siya hubog gasigig yaw-yaw pero nangayo siyang anak niya pagkadawat na niya siyang anak nag-awit siya si Hana niyangan kining atong salmo mao ni ang awit ni Hana niya unsa may kalainan sa salmo ug sa atong gospel parihara. Pasabot si Maria migamit sa iyang gihimong tinuod sa iyang kinabuhi nga mausay gigamit ni Hana. Si Maria di ay himasa gini siyag Bible. Nya himasa siyag Bible nya iyang puy-an. Muna nga giangko niya nga murag iya ang naa sa Bible nga iyang nabasahan. Mura siyang ni-repeat performance, gipunan lang niya jutay para mahimong iya. Gitawag Magnificat, ang kanta ni Mama Mary. Pero kanta na ni Hana diri sa unang pagbasa. Kamo, himasa ba mong Bible? Kinsa dinhi ang mubasag yung Bible kada adlaw? Tuway usa. Hala, kakuyaw ani. Unsam day niyong basahon? Sa ruwa gyud mo ibisa na lag 5 minutes nga ibasag Bible kada adlaw. Basa sad mo eh. Wa man gani imo mobasa, samot nagyos pagpuyo. Si Maria gi-memorize niya. Kay ang atong gospel pari-pariha man gyud sa atong salmo, sa ato pag gi-memorize ni Maria kay Old Testament man eh, gi-memorize ni Mama Mary ang maong teksto unya iyang gipuy-an sa iyang kinabuhi. Mao nang dili lisod niya memorizon kay iya manggong gipuy-an. Nya dili sad lisod puy-an kay na memorize man. Wag yapon mo kasabot. Ngano man ron nga naglisod imong kinabuhi, daghan kayong mga butang, mga pagtulunan sa Bible nga wa nimo puy-e. Nganong nangabit man imong bana. Example, hibaw ka, asawa, sige lang kag yaw-yaw. Do na kay wa tingali mapuy-e nga naas Bible. Ephesians chapter 5, pananglitan. Unsa may gisulti diha? Asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Sunda nga na? Asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Niya ka mo mga asawa, nga sige mong sunod sa inyong bana o siging supak. Wa na, liningiay na. Oy, tubag oy. Sige mong sunod o siging supak? Oh, siging supak. Sige pag yung diktar, mga saba pag yung bana. O niya, tuwa may nisunod nga silingan. Wherever you go, I go. Dito na attractive. Nganong gisugo man is Ginoo? Kay nahibaw ang Ginoo sa kasing-kasing sa laki. Na kun ang babae, magsigi ginagyog paraig, magsigig submit, magsigi og kanang sunod sa iyang gusto, mahigugma sa nang laki. Kaning gawali, laki ni. Ay mo kumpiyansag sunod-sunod. Kay mahog lagi ginaang kanibang kasing-kasing sa laki, mahog gina diha sa babae nga
magsigig sunod siyang gusto. Mao bitaw na kasagaran gyud sa mga amo, kana ba mga manager or ano yung mga bana nga tag-iyas panimalay, mabiktima gina sa sekretary or sa maid. Dili sa non tanan, pero kasagaran ba labi na gitong ni kumpiyansa. Ano man, ang maid may magsigig sunod sa bana. Hangtod ngadto sa kwarto mosunod man. Unyaron ko ng sekretary, mosunod sa spari, hangtod nga to sa kwarto. Adto dito pirmahan sa pari. Dadala sa kwarto, day. Kung pirmahan. Og mosunod siya na, patay. Unyaron ko ng imong maid mo ingon, day. Ingnon sa imong bana. Wa man diri si Mrs. Day, kanang ikalang niya pang-arrange diri sa kwarto. Nga mag-short man sang maid, i-arrange dito. Mag-igwad-igwad, sige, tuwad-tuwad dito, panglimpyo sa kwarto. Napatay. Musunod lagi. Age, suwayo, kamo mga asawa, sunod mo sa inyong bana, makapangabit din na. Na kung muadtos kabit, tuwa man ka, kuyog man ka. Maglisod og pangabit. Kaya nga naman, iniglingi, naamang ka. Niya may siya, nganong niamang ka siya, roll ba yan as Ginoo do nga musunod yun ko nimo. Di sunod ka nga to. O makapangabit man yun siya, di tingay magdugay, kay magsige magkagsunod. Nga di ra ba masuko? Magsige lag smile? Nga igtanaw, iglingi niya nimo isa, musod ko sa akong kabit, isa, okay ra. Okay ra yan. Sunod raman ko nimo. Nga dahil niyang sud, makita niya nga nag-agas imong luha. Pero nag-smile ka. Nga ignaog niya, okay ra nimo day nga, diha ko sa akong kabit, inka, awa man jud ko'y mahimo kay mosunod man ko sa imong gusto pero sakit. Nindota no? Yang ano man. Wa mo ganahi ay naong ninyo ba niyo na daw father sa tudluan mga bana mo salig lang ng mga bana hinon dia. Sige ato sa gimuan ng mga bana. Kamong mga bana nahibaw sad mo nganong magsigi nag yaw-yaw ang inyong asawa nga di na hinon mo sunod ninyo. Kay bawsad mo. Nagbasa mo sa Bible. Wa sad. Naagya po sa Ephesians chapter 5. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug pagpakamatay kamo alang kanila. Sinan gana. Labaw pa ng inyo, patay gyud. Mao nagmagyaw-yaw ang imong asawa ay tubag, ayaw sa lihay. Yang may mga asawa, pasama ka raw, kung kamlakaw diya. Ingon ka, magpakamatay gyud ko day para nimo. Animal ka, tamparuson tanong ka. Okay ra gyud. Tamparuson dayon kaniyab. Ingon ka, ingon man sang Bible day nga ipatamparos ang pikas. Nya kada nya tamparos ang imo jong isulti. Di gini makapausab sa akong paghigugma nimo day. Ikaw ra gyud. Oy, patay ng bayhanan. Ang sunod anak mo kusi na nani mo ikaw gyud oy. Imo sa kusi o gamay. Sunod tuig bunyag dayon ay. Kakwarta na sang pare. Nga naman, tungod kay nagtuman kas Bible. Pagkadaghang pagtulunan, wa kay bugas, di nakakinahanglang maratol. Naanas Bible ang tubag. Ug mubasa lang gyud ka, naas Bible. Unsa may naas Bible? Ako na lang sige hisgot. Pangita og ikaw makakaplag, pagtuktok og ikaw ablihan, pangayo og ikaw hatagan. Sunda ko na. Sige. Wa karoy bugas, pangita. Nya pagtuktok, pangayo. Nya dade kay bayron ng utang. Wa, maputos ka sa utang. Wa, ang imong Pasko malipayon kay wa man kay utang. Nya wa sa gyud magsugo ang Bible nga pangutang kamo. Wa, ang sugo sa Ginoo pangayo. Nga karon naghanging naputos sa utang. Nya ang kasagaran ra bang naputos sa utang ang naay trabaho. Magkatawa ta ba? Na nahinoy sweldo, nagsigi na noog ka utang, naputos na nos utang, nga naa naman untay sweldo. Kaniadto hinoong way sweldo, wa say utang. Nya nabuhi ra gyapon. Buhi. Baora kung kinabuhi Nya ngano man karon nga nananong kay sweldo, buhi man lang gyapon ka, nakautang naman noong ka. Wa na ka mosunod sa Bible.
Ingka padir di man gyud paigo padir oy ang akong sweldo kanang dili paigo ang sweldo naagya po nas Bible. Kadto dieng si Kristo ug ang iyang apostoles nga dunay mga 5,000 ka tawo nga gigutom didto pa gyud sa disyerto. Nya ang ilang dang pan pila to? 5 ra ka pan ug 2 ka isda. Paigo din na sa 5,000 ka tawo nga gigutom. Kanirong gidaghanuna, palitan ko niyo ganang pack meals para inyong kanon, mangutkot kus oy, asa katakwa. Pero kato 5 ka bukpan, 2 ka buk isda, nya 5,000 kapin ka tawo ang pakanunon. Hapit na kuyapis kagutom. Matud pang Kristo ayaw nila nagpapulia kay makuyapan na desdan sa kagutom kay tulo na nakaadlaw nga sige kuyog-kuyog nako wa na nay mga kaon. Sa to pang muhabhab gitog maayo nya 5 ka bukpan. Na problema des Kristo. Oy, multiplication of bread. Nakasubra pagdusi kabukag nangabusog pa silang tanan. Unsay sugo sa Ginoo ani? Pinaagi ni Kristo nga naa sa nas Biblia sa Old Testament ang nanghatag makadawat og mas daghan pa 100-fold. Karon dugay kong nakakanaog kay naay nag-message nako nga nihatag na sad siya sa ato dinhing mga slots. Nya ningon din siya nako, Father, ako gining pamatud-an ang imong gisulti nga kung naay imong ihatag daghan gyud ang mubaws, ang mubalik 100 times. Wa kuno siya trabaho, pero naagid ang iyang gugma sa pagpanghatag ngadto siyang silingan. Motong nihatag kuno siya dinhi atong niagi natong mga project. Sus ang nibaos kuno niya, murag yung eksakto gyud nga 1,000 ang sana 100 times. Karon kuno maka-feeding pa siya, makapanghatag pa siya. Nidaghan anong kuno yang activity, imbes ginagmay yang hatag karon maka-feeding na kuno siya daghan tao. Nya wa gina niya palando nga niabot ra gyud. Mo ni ang gitawag og literal nga experience. Pero daghan kaayong dili literal experience. Sama pananglitan, manghatag ka sa imong panahon, maminaw ka sa problema sa imong silingan. Tanawa, imbis nga patyuno na unta kaugma, tagaan kag 100 pa ka oras aron di ka mamatay. Kay ni spend bang ka og 1 hour sa pagpaminaw niya. Tagaan pa jud kag 100 hours. Mo na kanang kusog kayong maminaw, dugay mamatay. Kana ding inigbusina, titit, maminaw ka, padaplin ka, adi ka mabanggaan, o di ka maminaw, patay ka. Mo na paminaw. Listening ba? Adi din natin ho di ay. Kamong mga asawa, maminaw mo sa inyong bana. Ha? Ay, klaro kayo maganaw ngay. Inigingos bana, day, kablit, waklit, samok day, samok day. Nya wa jud ka maminaw nga siya gimingaw kay nimo. Di mo text na lang na ngadto sa silingan. Giwakli ko sa panuway kong asawa. Nya moingon sa imong silingan, antos man ka ng panuway nga niya may nagmahal nimo. Siya kinsa ka nang nagmahal nako, siya wa di ka mutuan ning ga-text nimo. Wala patay di na gito mo kablot og balik imong bana. Kay wa man nimo paminawa. Kamo mga ginikanan, maminaw mo sa inyong anak. O inig-usulti plus hilom ha? Hilom. Mama ba, ngano juga nga, hilom ka. Pakong mutong na bakba ni mo. Ayaw, paminawa. Bisag moingon pa na imong anak, animal ka ma, buang ka. Ngano manday, nang nabuang ko, anong waman ko ni mo tagaig para pangload? Wa na nung ko katig sa kong uyab, gibuwagan na noong ko, maghikong ko rin taon-taon. Ay sus dahil, sorry kayo, wa ko kapaminaw ni mo. Better luck next time. Ako bitaw, kaning imong papa, giaksyonan man sa kugbuwag. Nya, naminaw na yun ko sa Ginoo, nagampo, naghuwat niya, nibalik yung panuway dahil. So niya, pagbalik man siya, mau nagitukhang ko, natao kang buanga ka. Mabahalag magkasabaan na mo, at least magtabi mo, mahupoy, mubalik ra day na ma, mubalik, ay paghilak-hilak niya,
O sige, mangita sa tag para ipalit og wifi kay para batay malugaw diri wifi naman hinon atong unahon ani. Ana. Kana mga inana ba? Pagpaminaway, daghan kay rong ginikanan di na kamaong maminaw silang mga anak. Yang pare maminaw sa sakristan. Magsigig ko ng pare, paminaw dong, paminaw. Naw ni magyangag-yangag na paminaw dia. Mingon sa nang sakristan, minaw di magkaminaw namo. Wa minimo palitin rig bagong uniform sa mga wa pagin mi painit. Dagko ba kay nang kolekta nimo mi sa digalyo ron. Magyaw-yaw na sila nga to. Na ako, ningkamot sa kong paminaw bahala nag gasto kayo. Ay magpaminaway ta. Naam nas Bible god. So unsa may summary nining tanan? Ang mahal nga Birhen Maria nahimong bulahan tungod kay iya gyung gi-sentro sa pagpaminaw sa Ginoo. Basa sa Biblia pagpuyo sa pulong sa Ginoo. Mao na nga nakahimo siya nining maong awit, nakahimo siya pagpuyo sa kinabuhi nga gustos Ginoo. Kay mubasa siya Bible, mupuyo pagyud sigon sa Bible, og musangyaw pagyod ngadto sa uban sa iyang nakatunan sa Bible og napuy-an diha sa Bible. Mao nang iyang gisangyaw ngadto ni Isabel ang kinabuhi nga iyang gipuy-an base sa iyang nabasahan sa balaang kasulatan. So iniguliro ninyo, sugod na mugbasag Bible, unya bisan lag 5 minutes kada adlaw, kuyog sa imong asawa og sa imong mga anak. O kung ikaw rasang usa, basa lang. Ako sa una, katong hapit na dyan ko way kaon, niabot sa akong kinabuhi, nga wa na dyan ko'y kaon. Ano bang, ga-eskwela ko ba, wa na dyan ko'y kaon. Ang ako yung naka-attract, nga wa dyan ko ma-discourage, pagbasa na ko niya ng gospel ni Matthew, nga nag-ingon, tanawa ragod ng mga langgam, tanawa ragod ng mga balili, tanawa ragod ng mga buwak, nganong naaman na sila kinabuhi, ug nanindot ba ng ilang kinabuhi, nga wa man unta na sila mo trabaho, wa man na sila maghago, kay giatiman sa amahan, ikaw pa kaha. Nako, mao man di alab, sige inom tubig init, balag way kaon. Abot ko tog hapit mo usak simana, nga ang katong bugas usak hakop, ako lang lugaw-lugaon, niya ako pag yung kanog balik. Buhi man. Karon, wa na lisod na kayong hunungog kaon. Di habitay ni agdan ako kaon. Kaon pa dir kay unsa na rong oras alas 3 na. Snacks dire. Nako sultihan lang giti kaday. Sukad ko na pare. Wan adyo ko bati agutom. Man mumutuo, manindog lang ta.